Tingali na dunggan na ninyo nga giwali kini sa mga simbahan. Tuo lamang og ikaw maluwas, dili na kinahanglan ang buhat, kay ang buhat dili makaluwas. Ang imong pagtuo lamang ang gikinahanglan aron madawat nimo ang kaluwasan. Mga higala, aniya ako karon aron isulti kaninyo nga kana nga pagtulunan bakak og dili biblikanhon. Nining episode atong ipakita kaninyo gikan sa mga pahina sa Biblia nga ang pagtuo lamang dili igo nga makaluwas kanimo. Ang pulong pagtuo usa sa pinakakomon nga pulong sa relihiyong Kristyanismo. Samtang tinuod nga importante kini nga parte sa atong kaluwasan, daghang Kristiyano ang nagatuo o nagatudlo nga ang pagtuo lamang og wala nay lain ang gikinahanglan aron maluwas. Apan tinuod ba kini? Tinuod nga ang Biblia nagtudlo nga kita naluwas tungod sa grasya pinaagi sa pagtuo. Ang sayop sa daghang mga tudlo sa mga Kristiyano mao ang pagunahuna nga ang pagtuo lamang ang kinahanglan nila aron maluwas. Mga higala, sa mutuo kamo og sa dili, ang pagtuo lamang dili igo aron makabot nato ang kaluwasan. Naibalo ba mo nga bisan kinsa mahimong mutuo ra? O mga higala, bisan pagani ang yawa o ang iyang mga demonyo, mutuo. Apan maluwas ba sila? Dili mahimo. Ano na gitawag sa Biblia nga patay nga pagtuo o kana dili makaluwas kanimo. Paghisgutan nato kana unya. Usa ta moadto sa detalye ato usa sabtong kining pulong pagtuo. Sa Hebrehanon kapitulo 11 bersikulo 1. Karon ang pagtuo mao ang pagsalig kanato sa mga butang nga atong ginapaabot o ang panghimatuol sa pagkaanaa sa mga butang nga dili nato makita. Ang pagtuo usa ka pasalig, usa kini ka panghimatuod o ebidensya sa mga butang nga wala pa moabot o dili makita. Busa samtang ang butang nga gituuhan dili pa makita, ang pagtuo sa usa ka tawo makita pinaagi sa buhat o kinaiya niya. Bersikulo 6. O gawas sa pagtuo dili gayud mahimo ang pagpahimuot kaniya kay ang moduol sa Dios kinahanglan gayud motuo nga mao siya o nga siya mao ang magbabalos sa mga nagapangita kaniya. Kining mga bersikulo nagapakita nga importante gayud ang pagtuo sa pagpabilin sa atong relasyon ngadto sa Ginoo. Apan igo na ba ang pagtuo sa pagkabot sa kaluwasan? Ang mga tao nga nagatudlo nga igo na kini o wala nay lain pang buhaton aron maluwas, nagakutlo sila niining bersikulo sa Episo kapitulo 2 bersikulo 8 hangtod sa 9 nga nagaingon, kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo o kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan, kini hatag sa Dios dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magapasigarbo. Sakto ang gisulti niini mga bersikulo. Apan dili pa kana mao ang kompleto nga tumong sa maong pahayag ni Apostol Pablo. Ang sayop sa kadaghanan nga nagatuon sa Biblia kay mukutlo lamang sila og pipila ka mga bersikulo og diha-diha maghihimo na dayon og doktrina. Kung atong ipadayon sa bersikulo 10, atong mabasa, kay mga binuhat kita niya nga gibuhat kita diha kang Kristo Jesus o Yeshua alang sa mga buhat nga maayo nga gitagana sa Dios aron managgawi kita diha kanila. Adunay tulo ka punto niini mga bersikulo nga atong nabasa. Una, naluwas kita tungod sa grasya pinaagi sa pagtuo. Ikaduha, dili kita ang nagluwas sa atong kaugalingon, sa ato pa dili pinaagi sa atong kaugalingong buhat nga kita naluwas, ang kaluwasan hatag sa Dios. Ikatulo, gibuhat kita sa Dios alang sa mga maayong buhat o gitagana kita sa Dios aron sa paglakaw o sa pagkinabuhi diha sa mga maayong buhat. Busa dili di ay kay wala na tay buhaton, kundi ang Dios naghatag kanatong kaluwasan og siya usab nagsugo kanato sa pagkinabuhi diha sa mga maayong buhat. Buti pasabot ang atong pagtuo ngadto kaniya kinahanglan inubanan sa mga maayong buhat. Kung adunay tao nga angay tawgong amahan sa mga matinuhuon, kana walay lain kun dili si Abraham. Siya nakasinati og usa ka lisud gayud nga pagsulay sa pagtuo sa buhi pa siya. Si Abraham ug ang iyang asawa nga si Sarah wala pay anak sa dugay nga mga panahon hangtod sa ilang pagkatigulang. Apan sa diha nga gihatagan na sila og anak nga lalaki nga ginganlang Isaac,
Si Yahweh nagsugo kang Abraham sa paghalad sa iyang anak nga ingon nga halad nga sinunog didto sa usa ka bukid sa lugar sa Moriah. Kung kita anaa sa sama nga kahimtang ni Abraham, nagpaabot kita sa anak nga atong gipangandoy o sa diha nga gihatag na sa ato og ato siyang gipatubo, gialima og maayo, ang Dios magsugo kanato sa paghalad kaniya? Lisod kini buhaton, dili ba? Apan unsa ang reaksyon ni Abraham? Nagbuhat-buhat ba siya og rason aron dili niya mahimo ang sugo sa Dios? Pato tayo sa Henesis kapitulo 22 bersikulo 3. Og si Abraham mibangon pagsayo sa buntag og iyang gisiyahan ang iyang asno og nagdala siya uban kaniya duruha ka sulugoong batan-on og si Isaac nga iyang anak og nagbugha og sugnod alang sa halad nga sinunog og mitindog siya og nagpaingon sa dapit nga giingon kaniya sa Dios. Walay laing pangutana og pagduha-duha. Makapahibulong gayud ang kahugot sa iyang pagtuo. Unya may kambyo ba siya sa iyang una-una sa katapusan nga minuto? Atong ipadayon sa pagbasa, bersikulo 9 hangtod sa 10. Og miabot sila sa dapit nga giingon kaniya sa Dios, si Abraham mipatindog didto og usa ka halaran og gipahaluna pag-ayo ang kahoy og gigapos niya si Isaac nga iyang anak og iyang gipahimutang siya sa ibabaw sa sugnod. Og gituyod ni Abraham ang iyang kamot og gikuha niya ang iyang punyal sa pagpatay sa iyang anak. Andam siya bubuhat sa sugo sa Dios kaniya hangtod sa katapusan nga detalye niini. Og tungod ni Ana sa bersikulo 11 ug 12, og ang manulundan ni Yahweh misinggit kaniya gikan sa mga langit nga nagaingon, Abraham, Abraham. Og siya mitubag, aniya ako. Og nagaingon, dili mo pagbakyawon ang imong kamot batok sa bata. Dili ka magbuhat kaniya bisan unsa, og karon na ilako nga ikaw nahadlok sa Dios kay wala ka magdumili sa imong bugtong anak kanako. Napamatud-an sa Dios ang pagtuo ni Abraham pinaagi sa iyang gipakita nga buhat. Sukad niadtong panahon, si Abraham ug ang iyang mga kaliwat napanalanginan sa Dios labaw pa sa panalangin nga dadawat sa ubang mga nasod sa kalibutan. Unsa ang hinungdan? Ang iyang hugot nga pagtuo nga gipakita pinaagi sa iyang mga buhat. Busa, sukwahi sa gitudlo sa mga pastor o mga magwawali, ang pagtuo dili kay igo na aron makabot ang kaluwasan. Sumala sa Jacobo kapitulo 2 bersikulo 19. Ikaw nagatuo nga usara ang Dios, nagabuhat ka og maayo. Ang mga yawa nagatuo usab og nagapangurog. Mga higala, si Satanas ug ang iya mga demonyo nahibalo sa gahom sa Dios ug motuo gayud sila kaniya. Apan musunod ba sila sa iyang mga sugo? Dili. Busa dili igo nga aduna lamang kitay kahibalo og pagtuo sa Dios diha sa atong hunahuna. Kinahanglan atong ipakita kini pinaagi sa pagsunod kaniya. Ang imong pagtuo kinahanglan mo resulta ngadto sa mga buhat. Bersikulo 14 ug 16. Mga igsuon ko, unsa ba ang kapuslanan kung ang usa ka tawo nagaingon nga siya may pagtuo apan walay mga buhat? Makaluwas ba kaniya kanang pagtuhoa? O kang usa ka igsuon nga lalaki kung igsuon nga babayi, hubo og kulang siya sa makaon sa matagadlaw, og magingon kanila ang usa kaninyo, lumakaw kamo sa pakigdayet, magmainit kamo og magbabusog kamo, apan wala ninyo sila paghahatagi sa mga butang nga kinahanglanon sa lawas. Unsay kapuslanan niya na? Ang pagtuo ba niining tao makaluwas kaniya? Dili sumala niini nga bersikulo nga atong nabasa. Unsa may kapuslanan niya nga klase sa pagtuo? Wala kini kapuslanan. Nganuman, bersikulo 17. Ingon man usab ang pagtuo kung walay mga buhat, patay man sa iyang kaugalingon. Hinaot ngayon yun ang nakita ang klaro nga tudlo sa Biblia, pinaagi niining mga bersikulo. Kita wala naluwas, pinaagi sa atong mga buhat. Apan gisugo kita sa Dios sa pagpakita og mga maayong buhat, ingon nga ebidensya sa atong tinuod og hugot nga pagtuo ngadto kaniya. Sumala pa sa gisulti ni Apostol Pablo sa iyang sulat ngadto kang Tito sa kapitulo 3 bersikulo 14, ug ang atong mga sakop usab managtuon sa pagpadayon sa maayong mga buhat alang sa mga mapuslanong kinahanglan aron sila dili magawalay bunga. Sumala usab ni Kristo o sa tinuod niyang ngalan Yeshua, usa sa mga labing kusgan nga pagpamatuod nga kita matuod nga disipulo niya, mao ang atong pagkamabungahon.
Sa Juan 15 versikulo 8, dinhi niini ginahimaya ang akong amahan aron managpamunga kamo og daghan og kamo matinun-an o disipulo nako. Busa dili ikatingala nga gihatagan kinig gibug-aton ni Apostol Pablo sa iyang sulat ngadto kang Tito, sama sa atong nabasa ganiha og usab sa kapitulo 3 bersikulo 8 nga nagaingon, pulong nga matinumanon o ginapanghinaot ko nga imong pagpamatud-an kining mga butanga aron ang mga nagatuo sa Dios managtinguha sila sa pagkugi sa mga maayong buhat, kini mao ang mga butang nga mga maayo ug may kapuslanan sa mga tao. Apan makapangutana kamo, unsa nga klase sa mga maayong buhat ang atong pagabuhaton aron ipakita ang atong pagtuo ngadto kaniya? Aniya ang pipila sa mga daghang ehemplo sa maayong buhat diha sa Biblia. Unang Timoteo kapitulo 5 bersikulo 9 hangtod sa 10. Ayaw pagtuguti nga may magpalista ingon nga balong babae nga ubos sa kanuman katuig ang panuigon nga naasawa sa usa ka bana nga nadungganan tungod sa mga maayong buhat, kung siya nag-alima og mga anak, kung siya nagmaabi-abihon sa mga dumuluong, kung siya naghugas sa mga tiil sa mga balaan, kung siya nagtabang sa mga masakiton, kung siya nagpadayon sa dakong kakugi sa tanang mga maayong buhat. Daghan pa ang mahimong natong idugang ni ini nga lista. Busa kung ang pagtuo mao ang gamot, ang mga maayong buhat mao ang mga bunga, nga mao ang mga Diosnon og balaan nga mga buhat sa pagkamatinumanon nga gikan sa usa ka tinuod og buhi nga pagtuo. Sa katapusan mga higala, atong basahon ang usa sa mga maanindot nga sulat ni Jacobo sa kapitulo 2 bersikulo 20 hangtod sa 26. Apan buot ba ikaw nga masayod o tao nga walay pulos nga ang pagtuo sa mahabulag sa mga buhat patay? Wala ba pakamatarunga si Abraham nga atong amahan pinaagi sa mga buhat? Sa diha nga naghalad siya sa iyang anak nga si Isaac sa ibabaw sa halaran? Nakita mo nga ang iyang pagtuo naghimo kuyo sa iyang mga buhat. O ang pagtuo gihingpit pinaagi sa mga buhat. O natuman ang kasulatan nga nagaingon, og si Abraham ituo sa Dios og kanag-iisip kaniya alang sa pagkamatarong. Og gitawag siya nga abyan sa Dios. Nakita ninyo nga ang tao gipakamatarong tungod sa mga buhat og dili tungod sa pagtuo. Og sa mao nga pagkaagi si Rahab nga bigaon, wala ba usab pagkamatarunga tungod sa mga buhat sa pagdawat niya sa mga sinugo, o gipadala niya sila sa lain nga dalan kay maingon nga patay ang lawas nga bulag sa espiritu, mao man usab ang pagtuo nga bulag sa mga buhat patay man. Ang doktrina nga pagtuo lamang ang makaluwas og wala nay laing pagabuhaton pa, dili sakto og dili biblikanhon. Ang mga tao nga nagatudlo niini wala nagsulti sa kamatuoran o wala nahibalo sa kompleto nga istorya. Busa ako kamong ginaawhag sa pagpadayon sa pagtan-aw sa mga musunod pa namo nga episode aron inyong masabtan kung unsa bagayod ang gisulti sa Biblia. Kini si Roel Campos og hangtod sa sunod na usab na pagtulunan dinhi sa biblicaltruths.tv.